Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nakatakda ang tumulak si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malaysia sa July 25 para sa isang state visit. Ayon sa Department of Foreign Affairs, inimbitahan ng Hari ng Malaysia si Pangulong Marcos Jr. at inaasahang makikipagpulong din ang Pangulo kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Ayon sa DFA, napapanahon ang pagbisita ng Pangulo doon dahil kasabay rin ito ang 60th taong anibersaryo ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Inaasahan naman na makapagbubukas sa maraming oportunidad ang state visit ng Pangulo, lalo't kabilang ang Malaysia sa top 10 trading partners ng Pilipinas. May inilatag ng contingency plan ng pamahalaan para sa mga overseas Filipino workers sa Taiwan sakaling uminit ang tensyon doon. Ayon kay MECO Chairman Sylvester Abellio III, sa ngayon normal pa naman ang sitwasyon sa Taiwan. Naipaalam na rin aniya ni Bello kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ginagawang hakbang ng pamahalaan. Matatandaan noong June 24, 8 Chinese warplanes ang iniulat ng Taiwan Defense Ministry na dumaan anila sa kanilang teritoryo. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa PTV Davao mula kay Rhoda Hernandez. Daghang salamat, Naomi. Magamit na sa matulunghaan ang pinakabago nga infomercial nga giandam sa gobyerno alang sa pagpromotar sa importansya sa culture of security sa komunidad. Makita sa video alang sa mga high school students ang contact number sa kapulisan ug kasundaluhan nga pwedeng matawagan panahon sa emerhensiya. Dinhi gipahimangnuan sa bang kabatan-unan sa mga dili angay dalhon nga butang matag dunay dagkong panagtapok sa syudad sama sa bagong dili transparent nga butanganan ug tubig. Samtang gipaagi sa usa ka storytelling ay infomercial alang sa mga elementary pupil ug aron nga mas makuha ang ilang atensyon, animation kon kingkoy ug dili tawo ang makita nga mga karakter sa infomercial. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, kapin 8 ka bulan nila nga gitrabaho ang maong infomercial. Aron nga masigurong haom ug masabtan kini sa mga estudyante ug sa mga gagmayng bata. Nagtuo ang Task Force Davao nga mahimong malinawon ang komunidad kung sayo nga matanom sa hunahuna sa mga bata ang importansya sa culture of security. Nagtuo sab ang lokal nga gobyerno nga kinahanglan ang maong lakang labi pa nga nahimo ng biktima sa daghang higayon ang Davao City sa pagpangatake sama sa pagbusikad sa Rojas Night Market kaniadtong 2016, pagbusikad sa San Pedro Cathedral niadtong dekada 80 ug 90 ug sa Wharf ug Old Airport bombing niadtong 2003. The entire world, it's not a perfect place. So we have to take care and watch look out for ourselves, especially katong mga kita mga dabawin niyo. Kung kita magkahiusa sa ingon ani na butang, I'm sure we can save lives even without knowing it. Nakita. So importante gyud kaayo nga mapermente nato, matimanan ang importansya, ang significance ani atong ginabuhat gyud. It's not because kinahanglan tayo gusto nga programa nga ipagawas, ibutang diha kay para ingno natay trabaho dili, no. Because we have been through this already. We propagated the culture of security to all the sectors of the society. We started with the transport sector. We managed to talk to all the vendors, the hotel managers, all across, except for one. We miss one sector of the society, which is our youth, the student sector. Nagpakitang gila sa ubang PWD sa Davao City atol sa culmination day sa 45th National Disability Prevention and Rehabilitation Week sa Davao City kagahapon. Dunay ni kanta og English ug upbeat song hasta classic original Filipino music kun OPM. Wa sab nagpapildi ang uban nga hataw kaayos pag-abot sa dance floor. Wala sab nagpaulahi ang deaf mute community, sayo sa bangko ang ilahang gi-perform. Sumala sa CSWDO tinguha sa aktibidad nga maedukar ang publiko nga dili sayang ang usa ka taong dunay apan sanglit duna kini daghang gasa kun talento. Pamaagi sab kini sa gobyerno aron nga mabati sa mga PWD nga kabahin sila sa nation building. Mapakita nato sa katilingban nga they are worth and they are valued. So kini nga celebration awareness ni sa atuan ng mga
na mga katawhan na dili nato sila pasagdan, dili nato sila ipalayo, dili nato sila kanang suwayon, kay kini sila adunay mga gasa o precious ni sila. Like every day po, naga-practice po ako pag meron kong time. Actually po, dream na ako mo artista, artistang singer po, tapos mag-write po ng own song. Ug mo kadto mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Rhoda Hernandez, balikan nimo Naomi. Dagang salamat Rhoda Hernandez. Sa kapapasok lang na balita, itinalaga na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Attorney Al Pereira sa bilang bagong Deputy Director General ng Bureau of Corrections. Abangan niyo ang detalye ng balitang yan sa mga susunod na oras. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, follow at ilike kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Timurcio. Magandang hapon!